ISO certified, world-class quality. Pagkain di ka to sa pasingot? Kukwahok mo ya! Nana na siya! Nana! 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 Huh? So fresh! Kalamihag! Tungod na sa New Downy Sport. Dunay 24-hour odor protection on fabric. Maunang bisag tuto singot, so fresh gihapon. Nag-iwan ko ay na. 24-hour odor protection bisag tuto singot. New Downy Sports. New Downy Sports. 24-hour odor protection on fabric. Maunang fresh kaayo bisag tuto singot. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay. Sige hapon ang mag-auban na din sa istasyon ng atong mga kasama sa technical side, si kasamang Danny Luot, o gusab si kasamang radyoman Taxi Lumba, o sige hapon atong pasiunang patimbayan no, sa atong mahan din sa istasyon, ang atong station manager si kasamang Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kauban nga radyoman. O sige po na ko moingon, maayong adlaw sa Ginoo. Okay, nga itong pizza karon, pizza 12 sa bulan sa Mayo, tuig 2019, Besperas, no, sa atong eleksyon. Okay, ang atong hisgutan karon mo palahi sa taha. Di sa nato ipadayon tong atong nabiyaan nga tema. Diri sa ta sa kining mga reflection nato alang sa ugma nga eleksyon nato. Nga doon na tayo ipasiunang ipaambit ninyo nga usa ka kinabuhi, although dili ni siya detalye. Okay, pipila kapag hulagway lang sa iyang kinabuhi. Kay nagtuota nga kining iyang kinabuhi, nakita na ko ba nga pwede nato ni siya himuong guide o example. Labi na kanatong gusto mo alaga diha sa rindas pangagamahanan, kanabang mahimutang leader, mahimutang bisan unsa nga leader, no, nga manguna diha sa katilingban. Sama sa presidente, o mayor, gobernador, o bisan unsa, no? Basta kanabang posisyon, gusto ta mga lagad sa katawhan, no? Ang akong i-share ninyong bahin, no, sa kinabuhi, no? Usa gyud ni siya ka santos, no? Nailagyo ni siya nga santos sa atong simbahan. Og dili ni siya ingon nga basta-basta nga ordinaryo ang kanabang iyang kagikan o paghulagway nato siyang kinabuhi kay matud pa dinhi sa atong gamayng tamdanan. Usa siya ka emperor
Usa siya ka emperor. Kung magunahon galit ag emperor, siguro kasagaran na to makahuna-huna. Kuyawan nito ka na. Bangis. Pagano. Nga naman. Kay, sa una God, no? Gadtong ang Christianity niabot sa Roma. Ang kusganon kaayong nangulo sa pagluto sa Christianity pag-abot sa Roma. Kadtumang mga emperador pagano. Sama ni Emperor Nero o uban pang mga emperador nga pagano nga naglutos sa simbahan nga niabot ito sa Roma, ang simbahan ni Kristo. Unya, pero kining emperor nga atong i-share ninyo nga kinabuhi, no? Pipila lang ka punto sa iyang kinabuhi, no? Emperador ni atong by the way, ang pagulagway din kanus-an ni nito'y hakaw, ining iyang kinabuhi, no? Ni Antoning 973 ngadto 1024 o 973 ngadto 1024 o 1024 AD, no? Year of the Lord na. 973 to 1024. Siya si Saint Henry. Nailagyo ni siya nga kining santos o santo sa atong simbahan. Matod ba diri si Saint Henry II, King of Germany, o hari dito sa Alemania, was born in 973. So, naimugso siya ni atong 973. Dayon, educated in the Christian faith by Saint Wolfgang, Bishop of Ratisbon. So, naedukar na siya sa atong Kristohanon nga pagtuo. Pinagi sa usag yun ka obispo, Bishop of Ratisbon. Kanya, at the age of 30, nag-edad siya o nag-edad siya o 30, he succeeded his cousin Otto III on the royal throne. Siya mo ni sunod sa iyang igagaw nga si Otto III on the royal throne. So isip nagdala sa trono. And 12 years later, he was crowned Holy Emperor by Pope Benedict the 8th. Pope Benedict the 8th, no? Kaya niadto gud ang sa maong lugar, kining Pope dako kini og impluwensya, no? Mao ni mo manguna sa pag-crown og usa ka emperor, di ba? Kung balik lang taon na to ang Biblia, kung pananglit diha sa gatong panahon ni King David, no? Ang Dios o ang usa ka kinibang propeta adun na nay dakong kalambigitan diha sa pagpili og hari, di ba? Di ko na lang isa-isay na kay pilar ba ni ka minuto sa tulumanon. So yun na nga naman kay during that time naila na magyud ang posisyon sa Santo Papa nga inila o kana bang katumanan pod sa kanang gihisgutan gani sa Isaias 22:20 hangtod sa 23 nga kanang posisyon nga tinugyanan sa Yahweh sa gingharian nga silbing right hand sa hari, di ba? Nga tugyanan sa Yahweh, representative o second in command to the king, di ba? Tugyanan sa Yahweh. Dayon kana nga katungdanan mahimong inila, di ba? Basahan ninyo ng Isaias 22:20 hangtod 23. Kanang posisyon sa tinugyanan sa Yahweh sa gingharian. Tawgon gani nag-amahan o pangulo, di ba? Amahan meaning father o papa sa atong kinatsila, di ba? Dayon mahimo siyang inila. Unya din higod sa New Testament
bagong tugon ang tinugyanan sa Yahweh, tinugyanan sa King, kay ang King nato diri sa atong bagong kasabutan nga ang fulfillment yun ang mga hari sa daan, si Jesus Christ man. Siya man ang hari nga gipadala sa Dios. Gani Dios nga nagpakatao, di ba? Dayon, ang maong hari nga si Jesus, iyang gitugyanan sa maong authority nga bali second in command niya. Nga ato magaling nang mabasa diya sa Juan 21:15-17 nga si Pedro. Si Pedro gitugyanan niya sa Yahweh, giingnan niya daan dito pagani sa Mateo 16:19. Then katong taliabot na ang pagkayab ni Kristo sa langit, dito giklaro na gyud, giingnan na gyud ni Kristo si Pedro nga katong iyang gisaad o gisulti sa Mateo 16:19 nga tugyanan siya Yahweh, meaning himuon siyang gi-authorize siya nga mangulo. Kay mao man gyud na ang pagsabot anang tinugyanan sa Yahweh, mangulo o pangulo. Asa man na mabasa pananglit nga kanang tinugyanan sa Yahweh, posisyon na sa pagka-leader, pagkapangulo. Nasa pinadayag 3:7 o 3:7 ba na? Basta around diha 3:7 o pinadayag 3:7 nga si Kristo gyud ang maong gahawid sa Yahweh, kay naa niya ang authority sa pagmando, kay hari gud siya. So kanang naghukupot sa Yahweh, bot pasabot, magmamando ka pangu. Nya si Jesus Christ mo gakupot ana nga Yahweh. Pero sa 12 ka apostol, ang iyang gitugyanan ana si Pedro, mao bitaw nga ang Katoliko gatudlo nga si Pedro mao ay vicar of Jesus Christ. Di ba katong pag-announce ni Jesus nga magtukod siya gingharian, magtukod siya iglesia sa Mateo 16:18, pagka 19 giingnan niya si Pedro, Pedro, ikaw may maghawid aning Yahweh, but pasabot posisyon sa pagmando, pagpangulo, pagka-shepherd. Kay si Kristo man ang shepherd, kanang trabaho sa iyang pagka-shepherd nga makita iyang i-announce na ni Pedro nga ikaw ani Pedro kung wala nako, no, paraphrase lang nako ha para masabtan na yon. Unya katong taliabot na ang pagkayab ni Kristo sa langit, didto na gyud turn over ba ang yang pagka-visible head nga magmamando. Dito na sa manang Juan 21:15-17 katong giingnan si Pedro ni Kristo nga, Pedro, ati mana ang akong mga nating karnero. Pedro, ati mana ang akong mga karnero. Pedro, ati mana akong mga karnero. Ang iyang trabaho, iyang gipatrabaho ni Pedro. Sumuo na nga si Pedro mo'y silbing vicar of Jesus Christ. Kanang visible head. Dili ingon nga gipulihan si Kristo sa iyang pagka-Diyos, ha? Ang iyang pagka-spiritual head. Nagpabilin nga spiritual head si Jesus. Ang pagka-visible head lang. Mo iyang gipiyal ni Pedro. Kay ang gingharian God sa Diyos diri sa yuta, naman visible head. Kanang makita, agad nga Pangulo ba? Di ba, bisan sa daang tugon gani nga ang Diyos pinakalabaw sa tanan, magpili man gyud siya mga leader nga makita, visible head diri sa yuta. Panahon ni Moses, si Moses. Di ba, dahil na po'y kinsa puti ni sunod niya. Dayon, sa mga kingharian ni David, o naagi makita gyud nga leader, visible head. Mao na nga, kanang gunahon na po ng uban nga, kanang pagtulungan sa Katoliko nga, kanang Santo Papa, o si Pedro mo'y giilis ni Kristo. Dili man na mao, kay si Kristo di man mailisan. Dili man yun na mailisan si Kristo sa iyang pagka-spiritual head sa tanan. Diyos kung siyang nagpakatao, dili po mahimong Diyos na po na nga itong si Pedro Santo Papa, dili. Ang pagkamakita ra nga head, mo iyang gipailis, iyang gipatrabaho ni Pedro. Kay mukayab naman siya sa langit, di ba? Kalain po no nga ang atong Ginoo dili biyaan lang tan niya diri og walay siya na biyaan tan niya diri nga wa nay mo puli niya as visible head. Kanang caretaker gyud sa iglesia ba? O kanang kung diri kas Katoliko maminaw, ingon jud ang Katoliko nga oy si Pedro mo iyang gibinlan ana. Kay tanang lasis karnero ni Kristo gibilin nga to ni Pedro, mao na nga si Pedro mo'y kining vicar of Jesus Christ. So imagine, unang siglo pa na ha, gipahibalo gitahas ni Kristo ngadto ni Pedro. Unya kining atong kuan ron, kining atong gi-share ninyo nga life,
Saint Henry usa ka emperor nga na ilagyo ni sa simbahan nga Santos. 973 ngadto 1024. So meaning kanang posisyon ni Pedro na kuan na nga naila na kay pagkadugay na gud, no? Pila na katuig na. Oh. So gani gidebatihan na kay naon po yung mga igsuon nato nga mo oppose anang primacy sa katungdanan ni Pedro, di ba? Kanang primacy of St. Peter. Oh. Pero nailagyo na. O kining naabta na to ron nga istorya nga akong i-plus ninyo nga si Saint Henry nga usa ka emperor. Ang nag-crown niya nga mahimong maglingkod sa trono, si mao si Pope Benedict XVIII. Kay during this time ang Pope ilado na gyud kayo. Di ba? So mao na murag mo balik lantaw na rin ta dito sa karaan, tugon ba nga ang leader sa pagtuo mo ay mo anoint gani og leader, di ba? So mao na si Pope Benedict XVIII maoy nag crown ni Emperor kuan Saint Henry. Saint Henry kay na ilaman ni siya. Dayan atong idritso kay 10 minutos na lang ni Evelyn. Okay. Kini siya usa ni siya ka religious jud kayo nga pagka kining leader. Maging diri sincerely religious. Then encouraged the reform of the church. Di ba? Bisag emperor siya, makita nato nga mo kuan gyud siya, no? Manggilabot gyud siya sa kanabang kaugdahan sa church. Okay, during that time dili man para sa ato ron nga gi separate ang church og state. Pero sa una, very united jud kayo ang kanang church o kanang pangagamhanan. Di ba? Sincerely religious, Henry encouraged the reform of the church, fostered missionary activity, and made several charitable foundations for the poor. So, nanguna ni si Saint Henry sa tanabang charitable works po sa simbahan. Kanang pagtabang sa mga kabus. So, maoning kanang mga igsuon po nato nga ang ilang panglantaw sa Katoliko walay mga aktibidades pagtabang sa mga kabos. Now, dili na tinuod, no? History will show us nga ang simbahang Katoliko naghimo ana. Siguro dili lang siguro perfect, okay? Labi na karon nga nata sa krisis kayo kalisod din na po yung mga apan po sa sulod sa simbahan. So dili na to ma-perfect, pero dili tinuod nga ang Catholic Church walay mga charitable foundations, no? Gani kung mag-research mo sa internet, sa akong na-research dili ingon panghambog, no? Ang Catholic Church may pinakadaghan og charitable foundations, di ba? So mao na syempre kay dugay na gud po ning simbahan di dako higante na kayo, daghan na kay mga eskwelahan nga napatukod, pero kaingon ko na dili lang perfect, okay? Sa niapatas kalibutan dili man gyud ta perfect kay gani gihulagway diya sa Mateo 13:24-30 nga ang gingharian sa Dios diri sa yuta kanang kuan unsa na nabahin sa duhan na trigo og sagbot, meaning na idaotan og maayo. So kung naidautan og maayo na sulod sa simbahan, meaning dili gyud ta ka-expect nga ang iyang mga aktibidades pod ang iyang works perfect. So kanang mga kinaiya, for example, sa mga leader nato, nagdepende man pod na nila, no, sa ilang reflection pod sa ilang pagmando sa atong simbahan. So napo sila mga weakness. So meaning dili ma-perfect gyud ang simbahan karon. Mao manggali nga putlion, no, i-purify na mga kanta na purifying fire, kanang purifying fire nga gisgutan diya panangli sa 1 Corinthians 3:15. Muna usa sa tekstong gigamit nato nga ang simbahan ulayon ana nga purifying fire, mo na nga aron inigbalik sa Ginoo nga malimpyo na gyud diya na dayon ang kasal, meaning ang fulfillment nga paghiusa, no, sa simbahan nga gitawag og babae ngadto sa iyang pamanhonon nga si Jesus Christ. Di kay ko ka-explain ninyo gayo anag taas kay mao lagi makabsantas panahon. Okay. So mao na dayon dugang pa giingon diri he wished to become a monk.
kuan siya, gusto siya mahimong monk. O bisag leader siya, bisag emperador siya, pero na siya huna-huna gyud nga mahimong monk. Bisa man ang monk kanang prayerful kay nga usa ka Kristiyano, di ba? He wished to become a monk, and in virtue of his imperial power, he ordered the abbots of Berdom to accept him in his monastery. Giingnan yun niya ang abot dito sa Berdom nga dawaton siya nga usa sa mga sakop sa mga monks, di ba? Mga monghe. Then whereupon the abbot ordered him in virtue of the vows he had professed. So nialaw ang maong abot dayon giingon pa diri nga to continue the administration of the empire. So bisag gi-grant siya nga may usa sa mga monks, pero giingnan po siya sa abot nga ipadayon gihapon ng iyang administrative works as ingon nga emperador, no? Ingon diri to continue the administration of the empire. Then Henry giingon diri dugang pa fulfilled his duties in the spirit of humility and service. So bisan labaw siya, emperor siya, pero humble siya, o nakasentro gyud sa pagpangalagad. Hinaot nga doon na may mga politikong naminaw ron, mao po na inyong himuon. Na service. Dayon giingon diri being convinced that temporal power was given by God for the good of the people. Mao ni ang reflection ni Saint Henry. Nga kanang temporal power kuno gihatag na sa Dios, gituga na sa Dios para sa kaayuhan sa katawhan. Diri ta mawalandong. So kung gusto ka mamayor, gusto ka maggobernador, mapresidente, kana ang temporal power mo na kay dili mo na gyud sa dayon, di ba? Kanang temporary nga gahom nga gituga gihatag sa Ginoo nimo kung makadaog ka, no? Gituyo na para sa kaayuhan sa mga tao. Nagkaroon mangutana ko sa mga bot mo papili sa eleksyon. Kung ato bang paliton ang boto sa mga tao for the good of the people ba na? Or for the good ra sa imo ang kaugalingon nga makadaog ka? Mo ni pamalandong sa atong mga igsuon nga politiko. Akong usbon pagpahimugat ang reflection ni Saint Henry nga usa ka emperador o sa pud ka monk. Temporal power was given by God for the good of the people. So balikon ko ang maong pangutana. Kung ato bang paliton ang boto sa mga tao, kaayuhan ba na nila? O kaayuhan lang nimo? Now, mahimo tingaling kaayuhan nila kung inig mo makalingkod na ka, naapog kay matabang nila. Pero sa kana bang holistic nga kinabuhi sa nila, mahatag ba nimo, meaning kana bang mabalance ba? Di ba kay ang tao god gikumpuni sa duha lawas ug kalag. So ang lawas mo nang marabaho ta para makakaon, mapagkaon para sa lawas. Pero kinigong pagkaon para sa kalag, pagpahimsog sa kalag, mao man ang kinabuhi nato nga nagsubay ta sa moral. Meaning nagsunod ta sa kabubuton sa Dios sa iyang mga pagtulunan. Nya kanang boat buying wala man na magsubay. No? Sa tinuod yun nga espiritu sa eleksyon. So meaning dili nimo matagaan ang tao og holistic nga kinabuhi. Nga mahimo sigurong matagaan nimo og pangmaterial ang maong tao, nakaalagad ka, pero spiritually imong gihimong na mamiligro ang kinabuhi sa maong mga tao. O nga naman kay mura man ang katong ako bining gi-share pod sa kapihan sa Dipolog katong na-appeal ko sa pag-sharing maraglasan di man siguro to. Mura bag maana mo ang dating ba? Bahalag mga impierno mo basta kay ako makadaog ko. Ana ba?
Okay, wala naman tayo igong panahon nindot po ang atong i-expound og ayo ang kanang hamubong paghulago nito sa kinabuhi ni Saint Henry nga usa ka emperador nga usa ka religious yun po kaya nga pagka-emperador nga iyag yung gibalance ang iyang pagkalabaw no nga naghatag po siya og biligod sa espirituhanong kinabuhi di lang kay para niya kundi para sa mga subjects mga tao nga iyang gialagaran. Okay, ayaw kalimot nga karong alaon na basig magka-apil punta sa sangka o karon pong alas 8 gabi na paminaw pod kay mo apil punta di as tulumanon sa ato mga igsuong Catholic Faith Defenders alas 8 gabi no human sa tulumanon for sa ato mga higalang Seventh-day Adventist. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan o sa atong kadagkuhan sa simbahan pinanguluhan sa atong obispo po diri sa Diocese of Dipolog Monsignor Severo Caermari uban as mga kaparian. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras o istasyon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. PXPR, Tatak, RMN. Shield Basto sa buong antibacterial. Shield Basto, amoy pawis ay tanggal. Unbeatable ang shield laban sa germs that cause amoy pawis versus another brand. May Shea Butter Moisturizer pa sa presyong abot kaya. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Shield Basto sa buong antibacterial. Shield Basto, amoy pawis ay tanggal. With regular use, Shield, galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Say goodbye to several problems. Come on, try the Seven Joy. Zero Sebo Joy. Come on, try the Seven Joy. Zero Sebo Joy. Matandang ni grabing sebo. Come on, try the Seven Joy. Zero Sebo Joy. Come on, try the Seven Joy. Zero Sebo Joy. Try the Seven Joy. Zero Sebo Joy. Come on, try the Seven Joy. Come on, try the Seven Joy. Zero Sebo Joy based on technical test and quantitative test with 300 Metro Manila consumers. Best ever versus previous formulations for lemon and calamansi. Kaping kakaiba ba ang hanap mo? Ito'y kakaiba dahil sa 10 sangkap nito na nagbibigay ng maraming benepisyo sa nanghihinang katawan. Ating kape